Hello guys, medyo unto. Datay baunon nga nagka. Humanan din siya og lata. Nga na ready na po nato ang atong mga lamas. Jadi ana po na nga to ang tuno. Unang tuno ug ikaduhang tuno. Muna siya guys. So dara ang kuan first tuno. Ito siya. So ready na to ang kaha. Yan na. Aso-aso na guys. Aso-aso ng agi guys. Isa humba o diday. Unsa day? Lamas. Kapil lagi ko nimo? Wala. Opo, nyara. Pag nga sana. Lamasan nato. Itong ilunod na gato ang Nami kay labo kayo ilahang ito ang ahos. Ukay lang. Sunod na itong bubay. Pagkahumot sa itong luto karon. Paganan ninyo guys sa itong lutoon. Itong asal. Humot kayo guys. Sa mong luto. Perfect kita guys. Init kayo guys ang abuhan. Meron mi nagluto kay kuami use oil nami kuan man no ato inulod ato ang loya. Humot kayo guys ha. Pagkalami ani guys. Alimot sa mo sa inyongan guys basta mo kaon mo ani nga mong niluto. Homes nangka. Hombang nangka. Oh, karon guys, among butangan og buwad. Diretoho na to guys, ni ato ray padaplin. Ana ra na siya guys. Ana ra na siya guys. Ana ra na siya guys. Ito ang pagpagi sa tong buwad. Ito man ang sagol sa tuwang kwan guys. Ay na guys ha. Guys, ito ra lang gi. Puraw na guys. Ang kwan niya eh. Nan. Nangka. Oh, daraga mo ang nangka. Oh, first nangka. Ihuwad na nato guys. May mausik bitaw. Oh, dapa guys. Oh, huwad ka na guys. Oh, puro na puta guys. Uy, kadaghan dayan ni. Kadaghan dayan ni son. Ayan. Oh, yeah. Kadaghan dayan ni guys. Bugos makuraw. Ito nga, butangan na to oyster sauce guys. Kaya ron nalamian nga to ang luto. Murag pansit yun. Murag pansit. Dira kay pansit, butangan oyster. Pwede po doon ani oy. Inita itong naong guys. Karon ato sang waran og huy! Atong waran og kuani tuno ni nga ikaduhang tuno guys. Wala ba ta nagtotay tuno ato nga first tuno. Na. Lagi guys. Pag nga sa guys, ihurot. Sa kay Purmano, ihurot. Dreamer ko nga kanta. Yan na. Dara guys, ang tuno nga first tuno ni guys is piso nga tuno. Oh, dara guys. Ay, hangin. Ato nang ibukbuk guys. Ang ato ang first tuno. Ago, inita ka adso guys. Pero ting inita guys. Init na rin magluto tas kadso.
Ana. Atong kuraw-kurawon ang atuang humbang nangka. Pagkalami ani guys, laga grabe nag bidauban ni Wilson. Bidauban ni Wilson nag kuan guys. Ni bago. Bago di paglupa nag Wilson. No. Dong naman ang musun sa Mas nila. ato takuban sa guys, oy kay tayo kalupad-lupad. Ito ning butangan og kuan guys. Maski ba mo kunsa ni guys? Dahon sa sili. Para na anang style ra ni guys. Dahon sa sili ni. Para ni my own version. Ano siya guys? Dahon sa sili. Char-char na siya guys. Padugang sa kabibo. Kabibo sa amuang kuan niluto. Pero nabumay na ang kuan guys. Ag amuang sagol nga kuan. Sakto rag timpla? Ha? Kinalagay. Nasa kayong buwad. Lasang buwad eh. Ag buwad mo nakadapal dag lasa. Murag di pa ba ni kuwang ni nga tuang kuan? Amo nga. Look na ni. Ilawan sa nato init ra ba guys? Ha? Mok naman, lami. Luto na guys, agato ang humbang nangka. So, ready to serve na. No, guys, lami kaayo.